Mana So sa ka Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Jerry Mar. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Inay. and Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Dalagit Cebu ang ato matatampo nagdasangan nga Jeremy. Unsaon man lagi na ako nga maoran man ni ako makaya. Unyangon ani lang ta. Pag-antos ta sa kapobrehon ha. Dili na to mahatag ang panginahanglan sa atong mga anak. Nag-away na sad si mama ug si papa. Di man juga makasabot ay. Ako ni na makasabot. Aron di ko makadungog nila. Ma, nangipos lagi kasi mo si Nina. Ako ning giandam Jerry Mar. Kay sunod adlaw mulargan ako. Asa mo ka ma? Mo-abroad ko anak. Biyaan gyud ay minimo, Marlene. Kinahanglan nga ako ning buhaton doong. Andam lang ako mapapeles. Ang pitsa na lang gina akong ipaabot. Di ka ba day maluoy sa akong mga anak? Gagmay patahon sila oy. Ngayon mo silang biyaan. Mas makaluluoy sila nga magdako nga way maayong kaugmaon dong. Kay kuwang ra kay imong kita uy. Day, Ayaw ka bala ka. Magpadara ko ninyo kanabuhan. Ay, may ayaw nagsabog di kay. Andam mo na ko kumagamit. Di nila mo kutob ha. E di na mo pwedeng musuot. Cherry Mar, ayaw na pagkilak, nak. Mingawan mo ko nimo ma. Bingaon sa kunin mo, anak. day, pag-ampig sa imong biyahe ha. Ang atong anak, ha? Ayaw pa sakti. Ako rin may bawas sa itong mga anak day. Mukontak na unya ko ni mo kon. Magpadaan ako kwarta. Doong ayaw pagpabatlong ni Papa ni mo. Oo nga. Sige na. Sige na, musuot na si Mama. Oh, day, Ma! Ma! salamat sa bay ha. Pa, imo laging gipamaligya nga tong mga gamit. Mubiyaan na tayo din sa Davao dong. Asa man ni tapuyo pa? Mamauli ta Cebu. Kay tuwa man sa mga kaliwat mama ni mo dito. O tuwa dito ang iyang inahan. Unya si mama pa. Ay, nagpaabot pa sad ko nga makontak siya nato dong. Mao nga, mubalhin na lang kita. Sige pa. Oy, diablo di ay si Maylin. Og maon niyang inyong makaanak. Oh, ma. Oh, Jirmar, anak, amin mo ni lola ninyo. Amin ko, lala. Kaluyan mo siya, Ginoo. Ay, uyaw sa may plano ni Murundong. Kuan, ma, kining mangita lang ko og kapuyaan din eh. Ay, may problema og kapuyan. Kaya may bahay sa mga igagaw ni Maylin. Ngaway nagpuyo. Pwede ra po diha. Salamat kay ma. Sige day, salamat kay ha. Ug amping gid day ha. Si mama to pa. O nak, ug magpadaan ako sa kwarta kay nakasildo naman siya. Makapalit tigid may glamian ni kay makapada naman si mama kwarta. Pa,
Kanusari mo pa uli si mama. Basi karong buwan na dong kay duha naman siya katuig dito sa Kuwait. Mahuman naman iyang kontrata dong. Mayoy noon pa kay mingaw na kay ko ni mama. Parehas ta dong. Gimingaw na sad ko ni mama ninyo. Ay, Pa, naunsa di ka pa? dong. Wa naman mo kontak sa mama ni mo nako. Apit naman ka siya mo pa uli pa. Oh, karon ng buwan na dong. Pero, lagi nahibuong ko doon anong wa naman siya mo kontak nako dong. Wa na'y paglaom nga mauli pas mama ni mo dong. Nga naman pa. Pila na gud ka buwan nga, wa na gid siya mo kontak nako. Ug isa mahimo nga ako ang mo kontak niya. Unya pa. Dili na day mo pa uli si mama. Ay, ambot nak. Ambot. Jerma. Taon siya man kada dong. Anong naginok magka. Naguna-una ako ni mama pa. Gamay pa ko sa iyang pagbiya. Kung hangtod karon, wa pa gid tay balita niya. Nidako na lang ko, pero wa gid siya magpakita na to. Ay. Way nasayod kun hain na karon ang imong inahandong. Way nakabalita kun buhi pa ba siya o patay na. Magpaabot na lang yun ta sa sunod na mahitabo. Kung balikon pa ba ta niya o dili na. Ay magid kas mama pa. Nganong wa magid siya magpakita na to. Ngano man. Gamay pa ko sa pagbiya sa akong inahan. Ug karon 23 anyos na ko. Ug wa gid mi balita kung hain na karon si mama. Kanimo Mama Marlene, kung hain ka man karon, pakita in taon na mo ma. Kay ningaw na kay minimo. O kung kinsa mga nitong nakaila ni Marlene Parada Asenjo, palihog lang ko contact ini nga number 0955-541-2950. Ug dili gani message lang ako sa Jeremar David Asenjo. Dinhi lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao gid ang mga higalan kaagi ni Jeremar nga taga Dalagit Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalohan, inay. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganals. Kamuusap mga higala o mga suking ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ako'y nasa